Hi, baby one. Kiwa doko? Sushi desu. Namig 7-Eleven guys, kay giuhaw daw sa Q mabalit sa miog juice. Kung paniud to naman guys, na mga awan man sa sushiro niya. Lugay man mingikan. Gutom na giuhaw po siya. Lugay sa kapili. Nani yun ang mama ni? Arigato. Sana all magpingping kang naong kung init. Oh, yakuniji. Okay. Mure. Mayabong. Ito ko te. Nori iranay na rin. でもいくらだけはいるよ。これなんでこれ大きすぎだね。Tabi te. Diyan ko ikura ni Stiyo. So, tabi te. Then sunod guys, pag humana mo kaon kaniya tumi sa bangko, then after sa bangko kay niari mi diri sa Daiso kay magpabodol na po. Iyo. Wala unas Pinas na. Tabang isa, mura na skali nagtawag-tawag. 100. Kapla? Murag correct ba? Di ka po yung taos kakiato ay. Perting tulog niya ay. Ganina perting kia. Namata na siya. Wanhagi po ka dadson kay para makatog si Jaba kay perting ijang tog. Hago kay siya. Kapoy kiat nak? Di kapoy kakiniat? Kiat pa more. Sobraan kakiat. Pero... mag-goal ka ba? Kakiat ka, so kapudon kasi dyan kakiat. Pero kung mag-load zapon, mag-goal po kag samot. Asa mo kita mo lugar, ani? O kita ba ka rin nun eh? Ha? Kita ba ka rin nun eh? Mata ni Mutay, no? Sugoy ni tayo. Sugoy ni tayo. O kagutot. Diri sa Japan guys, kay di na sa ilaha bastos ang mangutot. Ang bastos sa ilaha is manugab. Pero kung mangutot ka, kay okay ra na diri sa ilaha. Sa tua kay kung mangutot man, murag bastos sa tua. Sa ilaha kay okay ra na. Pero ay lang po ng arang bahua kay mawa po ta na. Oh, siya utot. Diri guys sa Japan kay na sila yung mga culture nga lahi sa atoa. Munang kinahanglan kung mali ka diri sa Japan kay tun-an pud nimo ang ilahang culture. Kay daghan kadto sila mga culture diri guys nga ma-shock na kay ning ari nimo. Pero kung sa atoa kay murag kanang magplinastik. Sa ilaha diri kay nanay tawag diri guys, taktimay ang tawag ana. Nang murag mag-uyon-uyon lang ka. O di pud ingon mag-uyon-uyon basta kay ang tawag nila diri sa uban ana kay ang tatimay kay murag plastic ba, plastika. Pero sa Japan kay tatimay na guys. Ilaha jud ang culture kay para daw walay gubot kanang malas ang kagubot niya. Harmony daw ang purpose ana. Ang mga Hapon pud guys kay di na sila confrontational para sa atoa kay kasagaran sa atoa kay prangka, mustorya direkta. Sila hilig o kanang atubangon jud ka nga istoryahon ka atubangon murag mauwa mo sila guys. Di sila para sa atoa ba nga pangutan-on jud ka sa imong atubangan. Dili sila confrontational. Inja ilaha jud ng culture guys ang tatimay kung sa atoa pa kay uban kay moingon nga plastic daw mga plastic pero culture jud na nila guys. Kung na nakadiri maanad na ka maka-observe na ka sa ilaha, kuan jud na ka ng culture na nila. Kung naa ka diri guys, kay kinahanglan jud ka mo adapt sa ilang culture, kay kinahanglan man ka makisama, makibagay, inja kinahanglan nimo to na ilang culture kay para di sad ka maglisod ba nga mag-adjust ka di ka adyo lisod sa imong kaugalingon, maka-adjust ra ka kay na naman sila nya. Kita may na diri so siyempre mo respeto tas ilang culture ka lisod pod. Lisod pod kung pero usahay kung kanang mga pranang ato ang style nga saba kuno kaita usahay kay di man gyud nato mahalikayan kay normal man na sa ato ang mga kanang Pinoy-Pinay nga sabaan gyud masigasa dapat ibutang kay sabaan man gyud pero sa ilaha guys kay kuan jud na murag disturbance. Labi na example kung nagpudyo ka og mga apartment diyan silingan kay mulikramo man sila kung magsaba ka ang uban ana guys kay manawag pa jud na sila pulis kay tungod sa imong kasaba. So kinahanglan jud ka mo respeto kay ang uban ana kay nagpahuway bisan ang ubang mga Hapon ana ba nangatulog kanang naka sa train, naka sa mga public nga mga lugar. Kinahanglan jud ka mo respeto ana nila guys nga di jud ka magsaba-saba. Kinahanglan ka di kadto magpalabi og saba ba kay
mo na sila diri guys nga hilom ba di bawal dili man ingon bawal nga na jud sila rules pero murag manner nila ba nga irespeto ganin ni mga ubang tao nga di ganahan og sabay, irespeto ni mga ubang tao kay labi na sa mga train nga ang uban natulog ba ana kay trabaho ba yan sila yung lahang makatog sila makapahuway sila sa train or inikuli sa balay or inig sa apartment niya magsaba kasi mong sulod sa balay niya madunggan kasi mong silingan ang uban ana guys kay masuko manawag og pulis pero diri sa mo kay so far kay wa pa man nang kasuway nga nanawag og pulis kanang usay magkanta-kanta ko pero wa ko kay ba kung madungog ba jud ko nila sa gawas sa mga nagplano nga moari sa Japan guys di lang Japanese language inyong tun-an pati ang ilahang Japanese culture kay daghan kadto sila mga culture guys nga lahi sa atoa so para di ta maglisod og adjust kay kinahanglan ato nang tun-andaan kay para makaingon pud ta ba nga mo respeto ta silang culture kay kita man ni ari dire so mas more on nga kita dyan mag-adjust, diba? Pero okay naman sa good kung magpagawas itong pagkasabaan. Kaya ang uban po makasabot naman lang. Pero as much as possible, kaya makaingan ko nga, irespeto na to ang ilang culture. Kaya kita man na diri. Tayo na dawat nga ramen. Thank you so much. Tingnan na itong additional guys na mga dahon-dahon. Mapa dyan isa ani nga nasayop. Ay, lahira siya, diba? Nagdinanghag man. Nanatay kasumpay guys. Kani ay wala na human diring dapita ay taman diri. Ay naputol natin may sumpay itong tiwason. Wali nga sak nabuhi ba? Outs kasakit. Anyway, wala jud ko lingaw ani guys, masig unsa ra jud hang gibuhat-buhat ani sa balay pero ganahan ko nga niundang ko sa trabaho kay murag na reset akong utok, din ang atuan na lang pug pag restart anin sa na refocus ko guys ba. Ganahan ra ko kay kita may mobuhat og decision sa tong life, din naman tay chance nga mopili sa atong gusto sa tong life. Then mo na ninghawa ko sa akong trabahoan, nagtambay injay ni ko magtambay kay ladyo na pud mangita na pug trabaho. Bitaw sa pagkakaron guys kay ganahan ra ko sa moment nga masulit na kauban si Akio, ako magbantay ni Akio kay nig-eskwela ani ni guys. Aw tibuk adlaw na pud ni sa eskwelahan ja taas mi nga time kay weekend na lang. So sa pagkakaron kay sulito na ang time nga pwede mi magkauban jud ako ang mobantay ni ja. Isa sad sa mga rason guys nganong ganahan jud ko basta walay klase si Akio, ganahan ko nga ako mobantay kay kabaw man ko nga moabot ang panahon inig dako na ani ni ja labi nang makauyab na ni si ja maulitaw na kay nanis jang kaugalingon kinabuhi inja si mama kay moingonan ni nga no need na ka mama kaya na hang kaugalingon mong sa pagkakaron nga samtang ganahan pa si ja nga ako ijang kauban kay suliton jud ha moment ganahan ko nga kami jud mag-uban. That's it for now guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone.